Nanganak og usab si Eva og lalaki nga ilang ginganlan og Seth. Ingon si Eva, gihatagan ko sa Ginoo og usa pa ka anak, isip kapuli ni Abel. Si Seth unya nanganak og anak nga ginganlan og Enosh. Ug sa maong panahon, ang mga tawo nagsugod og pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Kini nga bersikulo ginapakita sa atoa nga bisan pa sa dakong kasakit ug kadaot nga gibuhat ni Cain, wala nagundang ang Ginoo sa iyahang plano para sa tao. Gipuli niya si Abel pinaagi kang Seth. Ug pinaagi sa kaliwat ni Seth, ang mga tawo misugod na og pagbalik sa Ginoo. Nagpakita kini nga bisan pa sa kamalian nga nabuhat sa uban, ang Ginoo magapadayon sa pagpanalipod ug pagtudlo sa hustong dalan. Kung musalig ta sa iya, aduna kitay paglaom nga makasugod pa ta pag-usab ug kita makaduol pagbalik sa Ginoo.